ipangita sa bugas. Ikaw sa bugas. Sige. Sa badili matulog. Tubig. Sige. Tikto. Wala, seryoso lang ka. Hindi, camera action. Seryoso lang ka. Look into my eyes. Ayun sa nila naglakaw. Ano na nag-video? One, two, three, go. Hoy, nga. Go! Di ba na dukot? God ka ng tuyo. Ilom sabang. Sige lang, nangugas man ko. Hindi, ginawa. Ready? Ilom. Before that. Nga. Ay, bubobet na i-ring. Oh, dili lang po. Kinaklaro pa po. Wala na. Ready? One, two, ready, go! Go! Nga. Tangkukuhan talaga ron. Atay, loading kayo. Basta mo na lulimos. Hindi na pangalawat, ha? In the name of Jesus' name. Sige na. Padol, dire. Ate, mapapyan. Tapos ba na nato? Ay, nakauna na pa rin. Hindi, content ra. Hindi, balag na ito chicken ini. Ako nagtaro. Oh, naraman na yun. Sige na nga na. Content round. One, two, ready, go! Grabe yawa na gini. Ay, gano'n ako pamatay. Wisit man yung sa gibuno yun. Yawa. Hey, kamu na sila? Yawa na gini mistay na. Sige na, 1, 2, ready, set. Sana kainin mo na. Kasi kanina pa to. Mura magnagala.